Guys, padagat sa ta guys. Bye. Uli sa tagbagang gabay, bagang gaming sa ta. Kay mag-rides man me. Nya na nyo makita ang mga banking-banking na mo. Superman nga, wala mo ako. Yeah guys, bante na me guys. Hey, bisa me. Dagat sa tagbagangga guys. Para sa pinagtalit. Lumpi guys. Pada sa ta guys, guys. Oh, sige lang ma'am. Yeah guys. Kaya guys, drive safe lang tare. Drive safe. Napakadapli. Dapli oy. Wala na namin tres tagong guys. Ha? Guys, mawap na mi guys. Guys, Tawa kayo guys, basa kayo. Basa kayo guys. basa kami guys. Awang sapatos guys, awang sapatos oh. Awa guys. Awa guys. Sapatos tawa Awa guys. guys. Oh. Awa medyas guys oh. Gago, mapuga na guys. Ayos kayo. Sa mi guys, kitugnaw kay guys. Utaw-utaw sa tag Milo. O man ako ang driver guys, gipanuhot man akong driver. Maligo, may among mainit. Naning isa dire kitugnaw na. Nag-vibrate na guys. Wala na mao. Baba na pa. Pasusan nato ni boy kay box ni. Tanaw sa tong view dire guys. Nindot ginig view dire guys.
Bay, picture rin ko diri bay, bahala ko lang ko iya bay, basta na heart na background bay. Wag guys oy. Na, abot na kuwan guys. Guys, tugnawan rin guys oy. Ha. Ha. Bawa duit aja. Masa kopi gini? Tamang kopi lang guys. Nasa kanya terus. Babayaran ni bay, no? Pilasan mo tani. Oh. Ops, ato sa ning iop kay murag malubat na ta. Ano tong pads ba? Tayo boys. Bagsa tayo dre boys. Nabot ko bagangga kay kwarta. Yeah guys, maligo sa tag-init guys. Okay, napamanda diri sa pala nila gab. Ito may hot spring guys. Sa hot spring ni guys. Yeah guys, mga to sa big mainit guys. Yeah, na vlogger is. Ang mga motor sitting sa to dito, pa-relax sa to dito okay. Long ride dito sila. Uy, naina, tirada uy. Pero kambia ba eh? Lalugo naman ni bay, dili malingan ito may agi bay. Yun naman ni bay. Tanaw sa dalan ni Baganga guys. Ano ni guys? Slow down. Labay tag sunrise guys. Okay ra mga guys. Okay ra ka guys. Lain nagtaras oy. Sikim na lang akong content ano eh. Dili lang. Yeah guys. May diri sa hot spring guys. Sige na. Tanaw ko mga kasabay guys. Dito tao. Leb, dito ta sa ano, sa Tumoy. Dito, Dapita.
Oh. Sa baba oh, kay tao. Ayaw kay. Ang mga buling, ang buling nila nana dara na sala. Dito to. Oh, saman goy. Init na diya, goy. Sa maingon nimo goy. Init na diya. Maingon nimo goy. Di ko sure mo, init na diya. Gosh. Ito sa nag-aso. Init man kay goy soy ma. Kuratan man pud atong itlog ani. Gipaningot ang ning isa dire. Gipaningot to eh. O pa kaungol gawas na. Lamia guys oy. Guys, lamia guys oy. Luto ang itlog guys. Lamig jud ni John kanang bundak ang ulan bata. Lamig posisyon sa mong migo dito eh. Oh. Labay, awa bay. Ayo bay, kay init kay bay. Ayos kini diri guys kung magulan. Diri dapita guys. Diri dapita guys kay sakto lang kay init dito kay init na jud kina dito guys. Dito pa. Init jud kina dito sa unahan pwede naman ito itlog dira. Langan kay tama na dito magpalabi kay ato ang kuan atong similya dra jud basig maluto na jud. Gab. Hi guys. Smoke break sa mi guys. Kay igang kayo dari sa hot spring.